Classic sa ito mga chuy kay Migo ang taon na to. Atong Migo hagad da. How daw kayo ni siya mag-aldus. Bantay bitaw buhato na punta ka. Kapoy na biya kong buhat. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Okay, sa classic na lang tayo makagamit sa itong ganahan na hero. Ay. Kamay mga 15 ka kill ani. Kaya na ni. Okay kayo. Okay kayo. Pagbigyan sana to ni Classic atong Migo kay Sigangyo. Classic daw mi. Aldous iya ha, pero naunang pick. Manang Argus na lang. Eh, pareha na paminahon. Aldous Argus. Okay, sapatos atake. Tabahan ni mga wat. Dapat listo ka mga wat. Okay, wa sila naka-retry ha. Retribution. Nanang wala mo nag-retry. Balong kawatan ning dako. Okay guys, mga choy. Isa ni sa akong idol ni si Hanzo. Gamay ray 20 kills na ni. Buhato na to na ton. Basta nyo ha, mga choy. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dili mo una mga choy. Para mapuno na yun yung first skill. Tsaka rin mga wat. O diba? O diba? Okay. Okay. Okay, ayaw. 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 Sayo pa kayo. Sabi mo patay ta. Yan na lang. Lamukunta ka niya. Okay, sugdan ang kahod. Salamat ka, nastanan ko. Oh, kita ka na. Unay hawd. Oh? Oh, so kung ay, wala na. Wala na, GG na. Quit ng klaban. Oh my God! Wow! Wala na gana. Wala na si Udit. Wala nag-iab si Lance. Bali naglain. Nangabit na. Oh? Ay, wala na ni. Wala na. Sumbong na tagmama ni. Sumbong yung mama mo. Nakuha ka na. Nakuha ko na. Wala na, Choy. Back out na. Pwede na mo quit. Settings na, settings. Ako asa na amigo. Ay, gihatay amigo. Gihatag sa tanim sa kong kahawd. Hindi mo kapatay yan eh. Kasayon na ni Pat yun. Oh. Aki is lang oh. Pangit oh. Yes. Wala ko. Oh, tanawa. Uy, hindi na mo kuan. May settings ya sa pag-quit. Suko na! Nawa choy. Ano tayo? Sana pat ka kill, di size na lang. Ano ko skota? Okay kayo. Okay kayo. Push na lang ako ni. Okay, way pulos ni Aldusa ni mubiyag lin. Tanga jud. Pabuhat kay sa tong kahod. Kaya mo cooldown ito sa Executioner. Naman gina din nag-farm ba kay ganiya gikawatan ko farm.
Di makaya, una ko'y life. Ano ko siyang kabanga? Banga adyo ninyo eh. Lagi, digin mo hinyo ba? Oh, sos! Kailangan pa ko ninyo. Alam mo namang isa akong henyo. Parang patay lang to. Patay na pod. Ay, si papatay eh. Mainam, tagtikas ani. Size na. Torsi na lang. Sagdan na ka, bantay di mo naman patay ha. Ni. Uy! Uy! Ay! Ay, wala ni. Gunggong ka! Bulo ka sa Aldos eh. Tabangan na gani. Bulok yapon. Ay, wala. Huh. Ay, hubog. Oh? Ang power ng execute. Oh my God! Wow! Okay, break time sa ta. Choy. Uy, sayaw da, Choy. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy. Okay, nice. Ulat bot. Triple kill ni. Isa. Duha. Ay, gikuha! You're old. Gikuha, triple kill akong buhaton. Ay, bastos. Wala na. Ang kutaan eh. Ini pangit oh. Okay. Nganad ka? Okay, naka-is-is. Muna lang. Nami matabang. Ah, okay. Ayaw, Choy. Why are you running? Yo, tabangin ko, Choy. Di ka gukods ko, babuang ha. Dere ko. Na, matya na. Ako rin patay na tiwas niya. Ayaw sa Sibil. Kaya tagkaluoy. Buang kang Sibil ka. Ayaw sa kapatid. Ay, gabing staan ni makaya. Uy, ang gabi. Uy. Wala na. 2 dits na. Ba't yan naman ka? Sayang, no?
Okay. Okay kayo. Okay kayo. Ayaw, maluoy ka. Kapit na ko skuta. Ano pa kung pati yun? Ayaw, ulat. Ayaw! Ayaw sa ba? Wala pa ko. Layo, magkay ba? Oh, ay. Uy, yung tamaluoy. Ay. GG. Kaya 2 hits. Uy, kulang pa kong 5. Ayaw sa ninyo. Ayaw! Ay, nako. Ayaw sa. Kulang kong 5. Kulang kasi itong mga chuyan eh. Ay, gihuman. Uy, ayon eh. Ay! Sus. Yung na yung gihuman. Ano? Sa akong idol na hero. Tanawa, di pa gid ako MVP. Okay, basta di ko ka 20, dili ako MVP.